Di man ako namo sa restaurant and then mohatag gyud tag tip, 'di ba? Or nahugon na 'to na siya tradisyon na gyud na nato 'no, na mohatag gyud tag tip basta kuwan ta sa restaurant, mo dine in tag restaurant. Or siguro napugos lang gyud tag hata og tip tungod kay tanang tawo naghata og tip na mapugos lang gyud ta, "Uy, lain sa kay kung di ko mohatag og tip." O pero unsa man gyud naaning tip? Mao na itong isihan ko na episode. Hi, this is Owen, and this is Emoha Podcast. So atong istoryahan about tipping or mohatag gyud ta og tip, but before that atong pamanahon kung kinsa man ganitong mga sponsors. So nga naman gyud nga gitawag mo gani siya tip, unsa man gyud ang meaning aning tip? Quick history lang gyud about tipping. So nagsugod na siya sa Europe, para lang gyud madali ilang kape. So lang tagaan og extra kwarta ang mga waiter para lang gyud wag mapadali ilang kape kay tanang tawo nagdali gina no. So tipping is actually a sort of bribing but not literally expose the word bribe in history, but mao na akong pagsabot about tipping no. So generation to generation na usab na ang sistema about tipping. So ang evolution nowadays now na tagaan nimo una og nindot nga serbisyo or paspas nga serbisyo para lang gyud maka-tip ta. So I think mo gani itong muwag na anda na karon 'di ba na mo na atong na mat-an about tipping na tagasan nimo na siya og nindot nga serbisyo para lang gyud makakuha po kag tip ana niya 'di ba. So unsam gid ang meaning aning tip? Meaning of the tip is TIP is to ensure promptness. Ang uban gitawag na sila to ensure promptitude or ang uban gitawag na sila og to ensure prompt service. So TIPS ang uban. So tips or tip. So kung mo lang gani siya meaning sa tip nga to ensure prompt service, 'di ba atong trabaho man gyud is dapat tagaan gani siya saktong serbisyo ang usa ka tawo, 'di ba? So kung dili nato sila mahatagan og prompt service, meaning wala di ta nagtrabaho, 'di ba? Wala nato nahatag ang trabaho na gibuhat sa mga waiter. So one time I work in an international hotel and then that was actually my first decent and a full-time job. And tugod ato lagi batanon pa ta ato so paspas pa kita glihok no. And then nami mga customer gyud nga kusog mohatag og tip. And halos mga waiter gyud modugo gyud ato siya nga table is because makakuha gyud ka og at least extra lang gyud a day no na bara lang gyud pamliti or siguro pang unsa banha no. And mo na siya no. And then also kabalo gyud mi adto kung ano sa naman na ibulsa ang mga tip o ano sa mo ihatag to sa tip box ang mga tip no. So mo na siya mga bag-o karon no kung manghupit magay tip kabaw na mi ana no. And binuhatan na namo so di na mi mailad sa mga inana no. And yeah, and then what I realized actually on that scenario, on that situation nga kaning person day nga mohatag og tip, they're trying to project in the world that they are powerful, meaning that they're showing their wealth, they're showing that they're in a well-off family, and that it seems that na mura kag manghatag kag allowance sa imong mga tabahanti na mura ganig maglinyada lang mga tao na patagaan lang gyud og tip or tagaan lang gyud mga allowance, 'di ba? Bisag unsa lang gyud kung makahatag og serbisyo atong nga table then labot na ka sa 100 nga tip atong family no. So muna siya kuan na another table na makakita po no na ang usa ka table kusog kay mohatag og tip or dako kay mohatag og tip, and then also ma-appeal na lang po ng uban nga, "Uy dako kay mohatag og tip ang pikas," and then mo tip na lang pud ko karon dinhi. So yes, actually so karon lisod na kay manghatag og tip karon ng mga tao. It's because kanang ang ubang tao wag madala na lang po na, "Uy okay wala ka nang hatag saktong serbisyo." And so mo na siya 'no, later on in my career also, so I transfer one hotel to another and then abot ko sa ka-resort nga no tipping policy. Pero dako among sweldo at tumawag ma-compensate ra sad ang tip na makita namo sa previews naman ng mga company 'no. But so wag nadugay jud ko ato nga company and even karon ang mga lessons na gihatag nila namo, nagpabilin gihapon na siya 'no. And isa sa reason gyud nga no tipping policy is just to avoid discrimination of service. And I think this is same situations where kato ganing usa ka table nga mohatag og tip, ang ubang table nga mao siya ma-pressure no na mohatag sila og tip no. So and also isa po na siya sa rason po na discrimination of service na like for example, ang isa ka table mohatag og dako na tip, pero ang pikas gamay. So ang tendency sa mga waiter nga moserbisyo no sila sa table nga katong dakong tip no. So tagaan nila importansya ang katong dako nga table no. And then mo na siya so ang akong pangutana no, unsa man di serbisyo nimo mahatag sa katong table nga gagmay lang mohatag og tip, 'di ba? So for sure if you're in American culture na maglagod jud ka ani nga policy, it's because naana jud ka na mohatag og tip 'no. So mo to siya na kumpanyaha nga bisan tuog no tipping policy mi, pero dako mig sweldo, and then once modawat sad mig tip, tak ginawn mi. So murag ma-terminate jud ka atong nga company. As I move on, naabot ako sa cruise ship and then nag-work na ako sa usa ka barko, and then among barko is actually in a German market. So German among main language sa mga pasahero. So kami sad pod kailangan sad gyud mi makatong German. So actually mga Germans dili gid sayon mohatag og tip. Murag kailangan pa gid nimo paningkamutan nga para lang gyud makakuha kag tip 'no. But because of the lesson of my previous company, so I've learned to give an extra mile and I forget about the tip. The thought of to avoid discrimination of service katong nga resort na ako nakatunan. So mo I think dako kato siya impact sa ako ang life 'no. And kato sang lesson sa nako sa usa ka hotel nga there people are just really want to show off that they're in a well-off family and they really want to show that they are
murag powerful in life, 'di ba? So, wag muna siya mag-basis lang nako and how I work and how I serve also with the people. So ako mga kauban, murag, kapuyan sila og serbisyo sa mga bata sa barko is because mga kulit man gid ang mga bata, 'di ba? And ganahan lagi sila magserbisyo sa mga parents tungod kay nalagay kwarta, naa dito ang tip. But because of my service mentality na nakatunan ako atong duha ka kumpanya, akong himuan og mga nindot na mga drinks sa mga bata. Even letter gani akong gihimuag letter ang mga bata, no. But of course, in a German phrases, no, na kailangan gina siya para pud makasabot sila, no. And then they really appreciate the presence ko na naa sila sa bar. And I always welcome them to my bar katong nasa o maasa ko ma-assign na bar, no. So ako mga kauban wala ganahay sa akong gibuhat ato is because mura gani kanang, sige Win ikaw na bahala ng mga bata, ako'y bahala sa mga dagko. So mga ginana gani, no. But wala sila kabalo na after the cruise, 'pag naog sa mga bata di ay naghatag sila og subway sa ako, just for the appreciation, no, na their stay was really so good and nindot kay ilahang stay ng panahon na. And then actually, ang mga bata tumuwas lagi convince na ilang mga parents pero lang gyud mohatag og tips sa ako, because, every time magkuyog sila silang parents, no, akong pangalan mo permi nilang isulti na, adto ko sila kaawhan kay tungod, malingaw ako dito, malingaw ako dinhi. And then, ano siya, I never expect in return actually. It's just that the lesson nga ako lang yung nakuha in the previous company. It's because I need to treat everybody the same. I give the service na not to expect any tip. So unlike in the parking area, no, like for example, ibilan na nimo yung motor or maybe ibilan na nimo yung sakyan, ano, and then pagbalik nimo na nakaibaba na nga 5 or I really don't mind about the 5 pesos nga ihatag nimo og tip or maybe even 50 pesos, no, as long as klaro lang ba, no? I mean, I really think of the value of the service, no, na wara-wara lang ka dinha, no, magkuhan-kuhan lang ka dinha, dinha na kay 5. And then, mohatag mo kita kanang mga parking area na ng 20 pesos or 50 pesos siguro sa usa ka mall. And it's really worth it, 'di ba? Same with the habal-habal drivers or maybe tawag na 'to nag-motorcycle taxi, no, nga mohanap gani sila, layuwa sa daan sir. So pila man mo mahatag nimo? And then nagsugod negotiation, 'di ba? And then ang ako lang is, "Ay sige ana lang, ay lang sir, para ikaw na lang bahala na." 'Di ba? So, mao ako ba, so pila man jud di ay. So pila man gyud mo mahatag diri sa inani kalayon. So, I mean, the service mentality wala na. It's because it's only the demand and supply, 'di ba? So mo na siya mga reklamo man sa mga habal-habal drivers na wala na kayo mosakay sa ilaha. Because inana ang ilang mentality. Then I mean not all people nga inana, no? And ana man gani siya good because in the tourism industry, mag-agad gid ka sa tip or mag-agad jud ka kung way kag ikaw na lang bahala, no. Mao gani atong kuan, like mga tour guides sa transportation or kanang mga drivers, no. And I think okay man gina na modawat gid kag tip. Make sure also that you do the extra mile, right? Inumdum ko na naay usa ka Indiano nga supervisor nako nasa Dubai and then, niana siya nga kung palitan nimo og load ang usa ka customer sa gawas and then that's the time that you're doing an extra mile because it's not your job. Your job is a waiter or a bartender. Pero kung once palitan na nimo na siya load dito sa gawas, then meaning you're doing your extra miles because dili gyud na siya imong trabaho, 'di ba? And then, not really an extra mile nga katungod kay layo kayo, just a 1 mile, but, yeah, that's the thought. And also a lot of people actually take this advantage the tradition nga mo ng mga sindikato karon na naa gani siya yung mga limos, 'di ba? Akong kabantay mo na kanang mga taong naglimos na sa dalan, some people na nana sila yung mga tag-iya na sila yung mga amo is because, ilahan ang gamiton ng mga, kana na tradisyon nga mohatag kita or maluoy kita, 'di ba? And then natay law ana, ang, PD 1563, the Anti-Mendicancy Law, na dili kita mohatag og kwarta sa mga limos or especially kanang mga bata. So this law is also protect the children for exploitation, 'di ba? So kanang mga limos din na instead of mohatag kag kwarta, hatag lang kag pagkaon, 'di ba? And it's because gamiton mo gud nila atong tradition. It's maybe because of the feeling na maluoy ta and then mohatag gid og kwarta, no. So basically wala ta nang hatag atong mga bata-na or atong mga, tiguang but, nahatag ta sa mga sindikato behind those person nga nasa streets nga nagpakaluoy nato, no. And then actually begging in Philippines is really prohibited but not strictly enforced, which is makasabot sa ta is because lisod gyud na sila pugngan. And also speaking of, taking advantage of the tradition, no, and an abuse of tipping, even classic government, take note the classic word ang akong gigamit dili tong kinsang panahon ng, mga sistema, no, or kinsa tong mga government. But the classic government and then, na gani sila ilahang moag under the table kumbaga, 'di ba? Ang under the table wa na siya tip para lang gyud mapadali ang imong mga unsa imong gusto diha, 'di ba? Moag mapaspas ang imong gusto mo tagaan gyud ni siya kwarta kumbaga ang gitawag nila og mga padangog, 'di ba? So mo na siya. So natay one time na nadakpan ko sa ka traffic enforcer and then tungod lang ning no left turn, no right turn, 'di ba? And then wa ko kabantay na bag-o lang signage nilang gibutang. So karon
nadakpan ko so ang traffic enforcer nung una or inani na ako'y violation so ayun nag-sorry ko, "Sir, sorry kay sir nga inani inana." And then, dugay kay siya nihatag sa iyang ticket, dugay kay siya nihatag og ticket nako makistorya pa siya nako. Nako, so, "Wa ko kabalo sir, sorry kay wala ko kabantay ganali ni bagong nga signage." And then, sa kadugayan nagsuwat na gyud siya, nagsuwat na gyud siya og kanang iyang ticket. And then nakabantay ko nga dugay ko siya nakahatag og ang ticket nako. Pero karon pagsuwat niya, inana ko niya na, "Sir kanang puwede ba napay second chance ana?" So karon nasuko na nun siya nako noon. Dito na siya nasuko nako. Actually at first okay pa gyud siya ato but, karon nasuko na nun siya. It's because kanang mga siya nang ano ka man pa makanisulti. Nga ganina ta nito na wala pa ko kasuwat. So ang akong point ato ba nga ngano kung tagaan jud ko niya og second chance, siguro, on a first setting gyud dapat tagaan ako niya og second chance ato, 'di ba? But ang ano nasuko pa man siya ato nga napaghangyo nako. Siguro mga napagod siya yung mga hidden nga mga negotiation siguro sa kuha atong panahon na but wala. And instead of ihatag nako siya, ibayad na lang ako sa tong kuhang violation, 'di ba? So, so on the first place gano kung ako 'tong gidawat o ako 'tong ginegotiate ato, and still the demand and supply is still there, mura na siya ang akong kuan nga I just really want to break the demand and supply na if naabo gitawong mohatag pa gyud og kwarta like sa mga limos-limos din ha, nagyapon ng inana na industry. So, what's the point of all of this nga nagpang-share mo ginahon ninyo? So, actually the change starts from us. Bisan tog bisag asa ka atong nga mga examples no, if you really want to break the abuse of the tradition or maybe the old mentality of the service industry no, or maybe just to break the assumption nga if magwara-wara lang ka dinha or syagit-syagit lang ka dinha sa parking lot na nakay 5 pang tagay, 'di ba? So, akong kuan na ba na kumuha na sila, "Sige 20, 20, 20." "Boss unsa na ko pag-abante na man nas tubangan." "Di 20, 20." So, kumbaga 20 di ay dili abanting 'no. So, ang ako lang is as also the avoiding the discrimination of service 'no. Bisan tog nakatsinelas na siya na mosud sa imong restaurant or bisag asa ba diha 'no sa inyong office or maybe because makakita na siya sa inyohan diha 'no na bisag inana ba 'to na they have that value, they still have the value sa tao gyud 'no. And again, the change starts from us. So, kung mahatam ka nagkakwarta nadya po ng abuse kay because nagyapon na ang demands and supplies even in the government or maybe even in the, kanang mga limos-limos na mga sindikato 'no. It's because, I think, we deserve our own politicians. If we have a dirty politicians or anything, no, I think politics a dirty game, but we deserve to have a dirty politicians because we're also a dirty citizen. So, mo na siya na nisugot wasad kaagag mga inaana. So if we don't start the change, no, and I think dili kita angay mareklamo na nagay pa na even kita man di ay wala tagasugod sa atong kaugalingon, di ba? And it's not really limited in the political situations, okay? It's also applicable in any industry, service industry, maybe tourism, or maybe bisag asa baka diha, no? Maybe in a call center, maybe in the medical profession, no? Or I don't know, din pa na daghan pa nga mga industries, ano. But I really want to stress out the thing na if you think siguro na dili na maayo, maybe let's start from ourselves, good nga. Di nata magsugod og change from ourselves and not from outside of ourselves, diba? So, yeah, and then I hope that resonates your belief. I think the message is not for the industry, but ikaw karon na naminaw aning episode nga you always have that choices, no, especially karon nga daghan na kay mga bag-o karong mga panahon na and you always have the choice to do things, to do the right thing. And I hope this episode resonates your beliefs and hopefully makita-kita gyapon ta and all the changes na atong gustong makuha. All right. So, as always, before I end this episode, let me leave you this thought that the greatest triumph of an evil is when the good men do nothing. So, mura gani siya kung wala kay buhaton, then wala gini may usab ana, no. And diha matapos itong episode karon about tipping. And salamat kay inyong pagpaminaw and kalimti basta magluto, maglimpyo, manghugas, maglaba, magkaon, mag-inusara. Kanina podcast para sa imo ha. I see you in the next episode and I always love you. Bye bye for now.